Dito sa atong iFM balitang showbiz do kay baguhay lang kilimang sikat na aktor Idol Buyki may bisita ni isip special guest sa SIKAT festival dito sa Polo Oriental Mindoro nga gitawag og Sabuyan Festival. Unya wa magid kapungi Idol Buyki kay syempre no nga giduog gyud siya sa media og gipangutana gyud siya kay syempre kana ba nga grabe naman ni sila kanang flex sa ila relasyon ani iya hapong current girlfriend karon no human sa failed niya nga relationship. Gipangutana ni siya Idol Buyki kumusta man naman ni siya, kumusta ilang relasyon. O nya nga to na niya gibutyag Idol Buyki nga hagbay ra day imagine year 2018 day MIHUNONG na din ni siya sa pagartista Idol Buyki. Wala ko ni siya midawat og mga offers kay nga mas gipili niya karon ang mamahimo nga content creator. Kay suma palagi niya siya kuno ang artista kuno nga wala kuno project Idol Buyki. Mo na nga mas gipili niya nga mag-focus ang pag-organisag mga events Idol Buyki kauban iya mga partner clients. Kung makabantay sa mga idol kana magkuyog sila sa iyang current girlfriend karon kana bang mga promotions silang Idol Buyki pero wala na gyud siya salida compared sa dani iyang current girlfriend karon nga grabe ka biba sa mga proyekto sa pagartista. Ato na reveal mga idol wala lain pa ang sikat na aktor na si Dominic Roque. Panapon man to ni Maribis ex ni Bea Alonzo. Karon ang iyang uyab may si kisi Sue Ramirez. Pasapasa din yung mga artista may pero si Bea happy na sa Bea siya sa rumor boyfriend niya si Vincent ko. In fact, nagkukulong na ba silang duhan, no? So, I think both happy, then let's all be happy, no? Ito mga labot sa kinabuhi sa uban. Mana siya, ang atong ayos sa balitang showbiz, mga idol.